mga kababard. Ay, ito na to diha. Nagkaroon sa boulevard. Oh. Dagat guys. Medyo ano man oh. Lubog guys. Baha na po mga kabukiran na to guys. Maot ikaligo ron guys kay oh. Maot ang dagat. Dili tinaw. Medyo balot-balot ron eh kay oh. Kasi nga ning dagat guys. Ay mo kaligo, delikado. Maot po. Tinaw na guys. Daghang kayo mga tao okay. Picnic naman, birthday. Okay guys. Mo ang dagat guys, usahay sama nimo. Ikaw. Kana bang di makainom ba? Murag dili maka buwak baso. Dili istoryahon, adi gid mo tingog. No? Istorya lang kung imo po istoryahon, pero dili sus. Ilumon kayo oy. Kainom na gani. Mabog, estelan. Maoy, basta nagmaoy. Unsay mahibiran, hala pusta. Kita din mga bikil ba? Bikil istorya rin, magkiksumbagay na yun. Ya, da ito. Ituklod lang gamay, wana. Sukarap na. Ya, ikaw po'y magulang-ulang. Aw, piyansa ka. Aw, papangil ka. Kung kinsay mo, dool diha. Sumbagay ka. Ulang-ulang ka. Kung mauyon ka, sama ka ning dagat karon lubog kayo. Why ka nang muduol? No, kilubog man. Sama ni mga maoy. Hapon daghan magag amigo. Kabalo nila nga maoy ka, bana. Nagiya na og malayo nimo. Kung ikaw, hinahinay ra kung kainom. Utang sa kon ba? Tiyan, dili sa ulo. Okay?